Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Lagot niya kita. Hey! Ganong nahitabo man eh. Ha? Gano? Pinugtong mangol siya kakimot. Gisulo ba niya? Buang siya. Buang siya. Di kapantay mo na. Hanggaw siya. Ang kuyaw o ang pait kakimot kung mag-video kito siya. Unsa? Tingalig mag-video kay siya o i-shout out ka. Oh. No. Dili. Bada. Dili. Kakimot. Ha. Kinahanglan mutuman siya sa atong house rules. Ang atong number 1 nga house rules. Karaan, pero epektibo. Kaya it must die. Number 2, kung dili makaya, harakiri. Kakimot. Kung nasud ka na sa bunuan, o guway kagawasan, kill yourself. Mo ka na, kakimot. Kinahanglan, nga iyak ka ng buhaton. Salamat nga ato nagyong nahatag sa asawa. Ang salapi alang sa pagtabang kaniya ug nakaam-am kaniya kadiyot sa iyang mga kasakit nga gibati tungod silang kahimtang marga, darling. Maogyot, Rafael. Bueno, dali, sakay na. Salamat. Oh, okay. Oh, Salamat, ganyan naman, sir. Oy, Miss Marga, thank you. Ngano, Ola? Luwas ta sa tulis. Ha? Unsay... May kitulis na sa doy. Ha? May gitulis na sad? Kaysa man gitulis? Usa ka gasoline station. Unsa? Ay, gipusilin tao ng cashier, oy. May nalanggani kay wa mamatay. Og ang tulisan? may lampos ba ang tulisan, ha? Mao ba? Ula? May lampos sa pagtulis, pero wa mo lampos sa pag-ikyas. Unsa? Oh, O di pasabot nga? nadakpan. Oh, unsa ka to? Nadakpan ang tulisan, ha? Yes, sir! Nadakpan ang tulisan. Ang ipahalipayan ang kapulisan sa ilang gihimo, sa ilang mga binuhatan. Bitaw. Dili ba lang mo mga pulis ang nakadakpop sa maong tulisan? Kung dili ang kapulisan, kinsa man ang nakadakop? Ang usa kang pump boy, mao'y nakadakop sa tulisan. Bamboy. Oo, sir! Usa ka pump boy, may nakadakop sa tulisan. Okay. Karon dayon, modritso kita sa police station. Tanaw na to, kinsa ang maong tulisan. Kay basin, mauna sab kini ang mitulis kanimo, ula. Yes, sir, mga tuta. Marga, sige. Modritso kita sa police station karon dayon. Maayo na lang gani nga, dili kita ang nabiktima. Salamat na lang. Ola, sige na. Maglarga na ta.
Sa makausap pa. Congrats. Oh, salamat, Charity. Gi-premiuhan di ay ka. Wa na ko pabuta pero gihatag man, sir. Oh, adios. Ug akong iampo nga dili ka mamatay. Ah, Charity. Labing siguro, muresbak nimo ang mga kauban atong moong tulisan. Ug patyon ka. Kung mahito mo man ka nang imong giingon, kung itugot sa kitasan nga mamatay ko, wa ko'y mahimo. Mao ba? Pero mas maayo nga muhatod kog pan sa prisuhan kaysa mudagkot ko og kandila sa imong lubganan, Abel. Charity. Inting, adto na ko. Oo, ay sa paglakaw. Ha, nga naman. Ay gusto makikita tagiyat si Mr. Mangkaw ba? Nga naman ko, no? Makikitayo. Tabi. Tarong dia, uy, ikaw ba, bugal-bugal yung Tabi siya kastanan, eh. ni mo. Noon so dali so dali. Nga no, di ayaw sa may tuyo. Mulakaw na ko. Musambit sa ko rin akong PDS kung personal data sheet. Ay kadiyot. May applyan kong trabaho, nagdali ko. Oy, kadiyot lang kayo nangita ang manager na mo. Nya tagiyas sa gasolinahan. May si Charity sa office sa Tagiya. Kang Mr. Mangkaw. Gidaan ni ba inting? Ngano ka? Ano ba ikaw si Charity? Yes, sir. Huwag kay trabaho. Nang-apply pa, sir. Hard on the spot. Kuhaunti kang cashier. Starting salary, 20,000. Oh, ha? GO lang una ka. Sir, Ayaw ka, look. Tungkol kay magbutang na ko karog secretary guard. O naapod si Abel nga mao'y manalipod kaninyo din eh. sir. Unsa man dawaton mo ang akong offer. Huna-hunaon pala na ako, sir. Okay, sultihi ko kay nakinanglan ko sa labing madaling panahon. Immediate hiring kining akong. Kining akong panginahanglan tungkol kay napusila ng akong cashier. Oh, what's the resulting problem, ha? Iya kong gi-offeran og trabaho, cashier. Oh, maayo ni kayo. Doata. Bilis nilo. 20,000. Oh, sus! Kito. Katako bitaw na. O sabi pang bangitaon pa ni mo. Duwata lang na. Pero ting, Ay sus, ay piro-piro diha. Karon, ang tuyo ni mo, musabit ka personal data sheet sa imuhang i-applyan, di ba? oh, tinuod na. Oh, nya, wapay siguro, dawaton ba ka to, di ba? Pero karon na, siguro na. O, ha, imo pa yun may mga kaupan. Inting. Oh, may balik man sila pagsuod sa office ni Sir Mangkaw. Nisuod si Charity. Uban kang ba inting? Ngano ka? Unsa naman, Charity? Ay, inting. Ah, sir. Akong gafiran kini si Charity o trabaho, police sa cashier. Immediate hiring. Mabitaw kita baganan ko, sir. Anugon kaya na yung kahigayunan ng mong gi-offer taon niya. Mulakaw na ito siya, sir. Kaya yung isang bitaw ito PDS ba? Kaya gi-applyan. Oh, mao ba? Oo, sir. Yung bilog gibit-bit yan, mauna siya, sir. Oh, unsa na, Charity? Yes, sir. Dawaton ako. Yes! Oh, thank you. Og laing offer. Kung magminyo mo ni Abel, sagot ko ang lahat. Ako'y gastos sa tanan. Sir. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!